kay gamay kasilag na to kang anhi Papa. Tungod kay wa siya makahimog iskandalo sa atong pamilya. Ayaw na kung sige ugat ang nahimo ni Vincent. Maunay mo ka bara sa pasaylo nga gikinahanglan sa imong bana. Magawa na dito, biya ko. I want to be left alone. Dili ka makapaabot pa. Nga pasayloon ko sa ka rapist. Kung maok man ay gusto mong mabati gikan ako. Way pasaylo. Alang sa utak ko ang mamaliw. Jen, dili na yung tingali magkapasaylo si Mama Perla ni Mona. Pa, kung si Lord na biya ginaguli mo, wala na yo'y imposible. Sige na lang. Masin pa. Tara, malit na silang paripol. Sige, imna na niyo mong tubig. Pa, nalang tako'y bumili pa. Saman? Ayaw biya sila sultili sa misteryo sa kalipay ng hitabo sa akong pinagpili na. Okay. Ba, Pa? Okay. Sige ka na. No problem. Tara, ibaw na yung kaanak na. Na. Jen, huwag ka makasabot. Nga nga, di man mo ibutya nga ito ni Perla ang mental healing nga nahitabo sa imong kinabuhi. May gusto ko pong madiskubrihan pa. O giisip na akong dakong misteryo sa kalipay ang hitabo sa akong kinabuhi karon. Gusto na ko sila nga, sorpresahin ako silang tanan. Ikaw, ug sinula siya na ragil ang hibaw ng inyong tanan pa. Munang please, ayaw na silang sulpihi pa ha. Mangita akong perfect timing nga ibutyag ko ang hitabong misteryo sa akong kinabuhi. Sige, kung mo'y makalipay ni mo anak. Apan, gusto ko mahibaw ka nga wa yo'y kabutangan sa akong kalipay. Nga akong gibati sa misteryo sa kalipay nga imong gibutyag karon. Kini nakapasamot na hinuon sa akong pagdaig sa kaayo sa Ginoo. Ug mo na hinungdan anak nga padayonon ako ang akong pag-alagad niya sama sa mo akong gibuhat dito sa bilangguan. Pero daghan magpaagi ang pag-alagad sa Diyos, dili pa ba? Tinuod na, Jinjin. Ikaw, makaalagad ka sa Ginoo sa bisan unsa nga paagi, imong pamaagi. Elmer. Jin, God, okay ra ka? Diba ba ka nga nabalakag mayo si Lola Shana nimo? Iya magaling kong ipapas para na masigurado nga why daw tang hitabo nimo? Thank you, Elmer ha! Pinangga jud ko ninyo duha Lola Shana, uy! Tinuod na, magpasalamat yun ko nga wa yun ka pasagdi ni Lola Shana nimo. Jinjin og JP Papano, panangga jud kaayo Lola Shana. Good girl man good Lola Shana, Papa. Di pariyan ni Mama Pearl ug Shane Pearl, mga bad girls. Jinjin, ayaw pagsulti ko na anak, kabanay ka na nimo siya. Okay? Si Mama nimo ug si Shane Pearl. Okay? Ayaw na pagsulti ko na anak ha? Sige, sige. Panguli na mo. Kay aron di mo kasaban. Di lang sa mi uli, Papa, uy. Wa man ka kauban din eh. Wala pud si Papa Paul. Okay ra ko din Jin. Kalipay gani kay ko nga imo kong giduaw ni Elmer. Ha? Okay ra, ay kabala ka. Lipay jud kayo Jinjin, Papa. Kita nimo, Papa. Kay mingaw naman imo Jinjin jud, no? Sige lang pa. Ubanan ka namo ni Jinjin dire. Bitaw, ubanan jud ka ikaw, mingaw ka, Papa Vincent. Angan. Mingaw day. Kadit sa ha? Hello? Shane. Asa man karon? Alam na jud kag mulakaw di mananghid no? Di ako sa mo, Shane. Akong bisita si Papa Vincent.
Hello? Hello, Elmer? Shane Pearl, anak? Ibalik ko na ni Elmer ang phone. Jadi saya gusto mag-isulti na ko. Sorry ba? Hello, Shane? Minasud sa mo utok. Nga na imong maghihatag ang imong phone ni Vincent. Kimingaw ni mo si Papa Vincent, Shane. Ibaw diya ka nga naglagod ko na niya. Lakas inyo no. Di na siya mapahawa diha. Nagpabaga di na siya sayang na. Di mo sugot si Papa Paul nga muhawa si Papa Vincent. Kipaw ba ka nga suod sila managigala? Dili malipay si mama ng balita ah. Pawaan ako na diha. Kung dili ka makahimo ako magpahawa na niya. Hello? Hello, Shane? Shane? Hello? O, anak? Diyan ang call pa. Murag mo ito si Shane pa. Iyak ang hinginlan siguro dire. Ayaw! Ayaw, Jud, Papa! Ayaw, Jud, sugot, ha? Unsa man iya, katungod, be. Muhingilin si Shane Pearl ni mo din, he. Di man na iya, bay. Di man siya tag-iya din, he. Ayaw, Jud, sugot, Papa, ha? Pa, sakto si Jinjin. Huwag katungod si Shane nga mangilin ni mo din yung baya. Bitaw! No? Oh, Lola, paluwag kong paminaw sa bata sa taas ha. Asa mo dito? May importante kong lakon. Asa? Sikadura ba ng Lola, uy? Ayaw na lang ko na pagsusi. Murang sa itong investigador. Si mama man ta akong binlan nga. Wag man. Close man ang door. Natuog si Perla. Wag ani mo tubay sa akong pagpakigsulti ganina. Nag-sleeping beauty, di ay. Ah, sige Lola. Adto sa akong balik ako dayon. Asa maghali ito? So si Tador ba ni mo'y parehas yung mo Lola? Ang ato man ba inday Shane Pearl nga mahibaw mig asa ka og katon ay katon asa ka pangita og makinaunsa. Parahi kong taxi be. Masudla din eh. Pagdali, uy. Pagkatang ko nito sa gawas ka siwas sa maya niya. Yung pako na no? Ikaw na reklamador kay Kata. Istoryahe. Ikaw ay mo lakaw. Hala, ikaw lakaw dito. Ikaw ay pagparag taxi. Ay, ano mo par auton, uy. Pag out pa day. Di na ka kitag buhay parehas na ko oy. Kaya sa manday ka? Wa ka kita ni na. Tagsaw ra ni. Gwapo na. Buutan pa. Kasukaon, magoy. Behare. Ilas ni mo. Ambot ni mo eh. Buutan ni mo oy. Asa ka to siya? Gati minaw ng bata ay. Mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumod.